Sa mao to, nga wala jud ko nag-expect. Nga mao to ako nakita. Nakita na ko iyang ex. Nga nagpatong sayahan. Sa mao to nga may uli na dayon ko. Pagabot na ako sa balay, nakit-an day na ako akong papa. Hog ni dool ko sayahan. Hog ni gakos ko niya. Nangutana pa si daddy kung anong naghila ko. Ako siyang giingnan. Nga sakit kaya akong dughan din. Napa na yung mga daghang tambag si daddy sa kuha. Hog hantod sa nakatulog ko. Nakamata na lang ko tungod sa kasaba sa kong phone. Pagtanaw na ko, si Doc Martin D.I. ang nagsigig panawag. Nag-remind siya sa iyang birthday. Hog dapat daw na ako dito. Hog nag-ingon pod siya, nga naa daw ko noy special delivery nga para nako. Nga naa dito sa shop. Aha ka. Nagsige naman ni si Doc oy. Gawonder ko kung anong nagsige ni siya og pa-deliver nako. Ayaw Doc. Ayaw jud. Bitaw. Sa mo nga pag-abot na ko og shop, ingon akong kauban didto nga niadto ligi daw si Martin og nagdala og buwak daw. Nagsige ra man ni siya padala og buwak oy. Og kini nga time, naapa joy pakapin nga moshi manjo. Ang ako ang paborito. Basta kay pagkaon ako, ning kalit ra man nagtulo akong luha. Naunsa naman tawon eh. Makahinuktok man sabtaan ni og ahat in tawon eh. Kapait ra ba kaayo ning gipanganak ratang abog sa tsakadal ning kalibutan eh. Pero kung ginasulod sa akong unahuna, kay kung love ko niya, dili ko niya pasakitan. Dili niya pasagdahan si Amanda, nga muhiya tigidig sayaha. Kasakit tarabajod kayo. Nalami kay Shaggy. Sa mga to, milabay ang pila ka adlaw, og birthday na jod ni Doc. Before pa ko ninaog sa sakyanan, kay ikadaghan dyan ako gi-check ako ang nawong kung sakto na ba. Ginakulbaan ko kay kung kami sa ko mga dog nga friends kung naay may mag-birthday, kay mag-dog show raman mi ay. Dili man mi mag-party-party nga sama ani kabongga. Sa mga to nga gitawagan ako si Doc, nga naan ako sa may parking area. Ningon pa na si Doc, nga naa daw si Amanda o si Ford. Pero okay ra to na ako, kay birthday man to ni Doc Martin. Dapat happy lang. Taod-taod ana kay nakita na nako si Doc. Nga mura mag naka-attorney og attire. Murag simbahan na jud ta padulong ani Doc pa. Bitaw. Broken pa man di ay ko. Ningon pa na si Doc sa kuha, nga stunning daw kuno kayo ko. Pero ako siyang giingnan, ayaw kog tsakaha Doc. Kay dako biya ko gasto sa kuang OOTD karon. Og ni-smile yun na si Doc. Og hoy, hang iyahang dimple. Panabangi jud ko. Og wala pud ko mibalibad sa dihang gigunita ni Doc. Hang ako ang kamot. Og pagsulod pa yun namo, kaya akong mata, tuad jud ning tugpa kay Ford. Nga naka long sleeve pa yun siya. Pero abri-abri pa iyahang dughan. Nga naka-tuck-in pa yun. Kabugdo ba? Bitaw. Og sa dihang nagtagbo pa jud amo ang pananaw.
Pero si Amanda, kay galantaw man niya. Sumoto nga gipila-ila pa jud ko ni Doc sa iyahang mga kauban. Taod-taod ana, ningon na si Doc sa kuha kung okay ra ba daw kuno nako nga kauban ramig table ni Langford. Mingon ra pud ko niya nga okay ra ug wala ray problema sa kuha. Kay gigutom nako. Bitaw. Kauwaw biya jud pero gigutom na jud ko ato nga time. Bali ang setup kay long table. Bali ang naglingkod kay si Amanda, si Ford, dayon si Doc, dayon ako. Sa mga to nga naghungit-hungit na kog hinay. Pero tabang jud. Gusto na ko muhamal og daghan pero dili pwede kay social mani nga birthday ay. Nya taud-taud ana kay nag-excuse pa gid na si Doc. Unya nilakaw siya. Aha ka. Wa jud na porma akong nawong ato nga time. Kay mura na mi og gatapad ni Ford. Pero nay usa ka bangko nga bakante. Wala jud ko'y lingi sa kung wala. Kay si Bogs man jud ako makita, di ba? Unya lamion ra ba kay siya lantawon atong gabi una. Kung kami paunta, chula jud unta to. Pero dili pwede. Kay broken hearted man ko ato. Ug dili na kami. Pero gapadayon ra gihapon kog kaon. While nag-istorya may atong asawa sa amigo ni Ford. May gani kay taod-taod ning balik na si Doc. Ug nangutana pa siya kung basin daw gitugnaw ko. Kay baklas biyani ako ang gisuot karon. Unya ni kalit lang nag-ingon si Ford nga ang iyahang jacket daw ang akong sauton. Pero may balibad ko. Ningon pa na si Amanda nga sa iyaha lang daw to isuot ni Ford. Pero nikalit naman nagtindog si Ford og iyahang gibutang ang jacket sa kuwang likod. Pag human ana kay nananghid pa na siya ni Doc nga mogawa sa daw siya kay magyosi sa daw siya. Kanus ara man ni siya nagsugod og panigarilyo in tawon ay. Nakigchika pa na si Amanda kan Doc. Og taud-taud ana, nikalit na lang siya og pangayog sorry sa kuha. Sorry daw kay nasakpan daw nako sila. Ngaing ato ilahang porma. Ning pahiyom pa na siya. Aha ka. Pero ni Ismail rasad ko'y, abi palang bitter ta. May gani na lang kay niingon na si Doc nga manggawas sa dawmi kay magpahangin. May gani. Kay hapit na jud nako maluwaan ang nawong ni Amanda. Bitaw. Sa moto nga nanggawas mi ni Doc kay magpahangin daw. Hunya ang hangin sad ba? Mapanakit kaayo. Maka-emote jud ko tungod sa kabugnaw sa hangin. Kalami raunta kung naay kagakos. Ug wala na jud nako napugngan. Nganing kalit nagtulo ako ang mga luha. Ug nikalit ang ingon si Doc, nga Pia, kinahanglan mo mag-istorya. Paglingi jud nako, kay naa naman na si Ford sa kundoon. Aha. Ningon pa ko ni Doc nga, ayaw ko biyaay dari Doc. Uban ako pagsulod. Mo jud na ako nalito kay dili jud ko gusto makipag-istorya kang Ford. Pero niingon na si Doc, nga ayuhan na ninyo Pia. Pag-istorya sa mo. Hug nilakaw na dayon si Doc.
Pero gikalit lang ko niya agbira. Hog iyaha ko ang gigakos. Pero sa tinuod lang, gimingaw ko aning iyahang mga gakos. Gimingaw ko siyahang gininhawa. Pero nagsakit pod ako ang dughan. Tungod siyahang gihimo. Kanabitawong ganahan ko pero sakit man pod gihapon ba. Tayo nangayog sorry si Ford sa kuha. Hingon pa siya, nga sagpa ako piya. Sumbaga ko. Aron mapagawas ni mo tanang kasuko. Pero pag humanana, paminawon unta ko ni mo. Pero ako siyang giingnan. Nga maminaw na pud ko sa puro bakak ni mo nga istorya. Nitubag si Ford. Nga unsa nga bakak, Sofia. Sukad-sukad. Wala ti ka gibakakan. Og ning surop na noo na ako ang dugo. Pagkadungog na ko siyahang giingon. Ako siyang giingnan. Unsa man dayto akong nakita. Tulog ka ato. Wala ka balo nga may patong si Amanda si mo. Hug nitubag si Ford. Ngayaw jud ko buhati og salapiya. Og ni samot jud na akong kalagot siya. Og nasagpaan jud nako si Ford. Ako siyang gingnan. Ngayaw na og padol nako. Kung sa may naa nato sa una. Sa una rato. Pag-uban mong Amanda. Hayaw na sige sunod-sunod sa ko. Kung gusto pa ka mutilaw sa ko, okay. Adto ta si mohang kondo. Pero pag human ana, ayaw nako sa muka. Naingon dyan ako na tungod sa ko ang na-feel nga wala ko kasabot. Nasakitan ko nga naglagot ko nga basta. Nitubag pod si Ford. Ana day mong lantaw na ako, Sofia. Gitubag po na ako siya. Kay mao man na imuhang ginapakita sa ko. Wala pa dayon na nitingog si Ford. Kay gahilak naman gina siya. Taod-taod ningon siya. I'm sorry, Pia. Kung mao din na imuhang na-feel. Pero kabalo ang Ginoo nga kung gugman nimo kay walay bakak og tinuod to tanan. Og ning tulo na sad ako mga luha. While naglantaw niya nga naglakaw sa kuha palayo. Ning sulod jud ko ana sa akong sakyanan. O grabe jud na akong bako-bako og hila. Kay grabe kasakit na lang man jud kayo. Sa mga nga paghuman itong hitabo, mura na migdili kaila ni Ford. Murag wala mi nagchinulaay o grabe sa una. Bitaw. Kinay one time ato, nagkasabay mi sa usa ka convenience store. May good morning ra na siya sa kuha. Og ni good morning pud ko niya. Pero pag human na ni diretso na siya sa cashier. Og ni gawas na dayon sa convenience store. Nga wala man lang jud ning lingi sa kuha. Bisan ismile nga gamay kay wala jud. Aha ka. Nganong nasakitan man kaayo ko. Basta kay sakit jud kaayo. Sa mo nga pagagabian na kay nagsabay ko sa kong mga barkada
Nag-chill mi. Okay kayong ambience dito ug makawala jud ang stress. Ug sa dihang gi-play man ang kanta nga 12:51. Hagoy. Pagkasakita ba sa lyrics o relate kayo ko? Basta kaya ko aligin ang ginatungab ang tagay oy. Kay dugay kayo ang baso. Basta kay perti yun akong lala ato nga time. Perting hubugad yun ako. Kunya kay kaihion man ko, nitindog ko. Ug halos mabarag na jud ko ug mura na jud kog matumba tungod sa kahubog. Ningon pa na ako mga barkada nga kuyugan daw ko. Pero niingon pug ko nga ayaw lang kay kaya paligin ako. Pero pag abot yun ako sa CR, wala na ako kabalo kung pambabae ba to o pang lalaki. Basta kay kasukaon na jud kayo ko. Basta kay ako na hinumduman, naanalay ning agak sa kuha. Ug sunod na kong nahinumduman, kay naa naman ko sa kuwang car. Kay nagsige na magpanuktok ako mga barkada. Ug natingala sila kung nganong naabot ko nako sa kong car. Nga ang akong pananghid, kay mag-CR raman ko. Aha ka. Sumoto nga milabay ang pila ka semana. Moro gihapon ako ang na-feel. Nasakitan gihapon kayo ko. Yan ato nga time, ang birthday sa kong mami. So ako na po'y gisugo sa akong mga kuya. Nga ako daw ang mangita na sad og mo cater. Ming ora pod ko. Bahalag permera ko ginasungog aning akong mga kuya. Gisugo pa jud ko sa kong mama ato nga na siya'y ipapalit nga kulang nga ingredients sa yahang lutoon nga ganahan kanya nga sudan. Sa moto nga ng grocery nako. Perte pa na akong pangita sa mga gisugo ni mama sa kuha. Pero pag abot na ako sa cashier, unya pag humanjog punch sa mga gipalit na ako, aha ka. Wala man di ay nako nadala ako ang bag. Tua man di ay nabilin sa akong car. Sumotong niingon ko sa cashier nga pwede bang balikan na lang na ako. Kaya ako ang pitaka, nabilin lagi sa car ug mo balik ra ko dayon. Pero niingon ang cashier nga daghan ko no kaayo ang gasunod og pila sa kuha. Sumotong ipa-cancel or ipa-void na lang unta nako ako ang mga gipangpalit. Pero naamanay ni kalit og tingog sa kong likod ug niingon, "Miss, i-appeal na lang ni siya o. Ako na lay bayad." Sumoto. Nga ahak pa jud kaayo. Kay nabilin pa jud akong pitaka sa kuwang car. Pero may gani na lang na ako'y savior. Kay after nga napak na ako ang gipang grocery, iyahan na din ang giswipe iyahang ATM. Ang akong plano, kay paaboto na ako siya. Naka-face mask lagi siya. Pero klaro kaayo nga siya dyan. Amoy pa lang kay bugdo na dyan. Bitaw. Pero iyaha ramang kong gilabyan. Nga mora og wala ko niya nakita. Kagrabe ba sa kasakit sa kong heart aning bugduha ay. Sumotong ako siyang gitawag og nag-thank you pa ko niya. Pero nitubag na siya. Ang unsay thank you man. Bayari ko. Aha ka jud ay. Nitubag na lang pud ko. Ay hulat sa kadjot sir ha. Magkuha sa kog kwarta sa akong sakyanan. Nitubag pa siya. Nga may pagmukaon ka gulay.
aron dili ka bungawon. Kaya tayod sa buing oy, salig kay siya ning bayad sa kuang grocery. Manaway naman hinuon. Pero ako siyang giingnan, kanang kuanday sir ba? Birthday ni Mami Ugma. Padtoon daw ka. Nagbuot-buot jud kog invite ato nga time niya. Pero niingon na siya sa kuha nga busy daw siya ug naa po daw siya i-duty. Ug ako pa na siyang giingnan nga si Doc Martin kay sigig adto sa shop ug nagsigig hatag og flowers ug mga chocolates ug uban pa. Pero wala man na siya ni tingog, sumura ko og buing nga gabagulbol nga ako lang isa. Sa mo to nga pag-abot namo og parking, ning siga jud akong mata kay nagtapad radi ay amo ang sakyanan. Maayo pa mo ang mga car kay nagtapad. Pero kami ni Sir Bogs, dugay nang wala gatapad. Bitaw. Sa mo to ang ipangsulod na nako ako ang gipang palit. Tapos siya po. Dayon ako na siyang gibayaran. Then pagkaugma adto, sayo kay ko ni adto sa shop kay mag half day raligi ko. Kay birthday naman sa kong mama. Pero pag-abot pa na ako sa shop, naaman di ay ako ang kabit dere. Bitaw. Naaman na si Doc. Nakigdungan pa nagkaon si Doc. Kay naaman siya'y dala nga pakbit. Then pag human na mong kaon, kay nilakaw na po dayon siya. Unya ako ato kay nagpabisi-bisi rasad ko sa shop. Hangtod kay naghapon na. Ug makauli na yun tawon ko. Pero before ana, nihapit sa kog flower shop, aron mo palit og buwak para kay mama. Naglibog pa ko ato kung asa ko, pero nakahinumdum ko nga nato'y giingon si Ford nga nindot og baligya nga mga buwak. Medyo layo sa downtown, pero okay ra. Sige na lang. Di adto na lang ko mo palit og bulak nga para kang mama. Pero pag abot man hinoon ako dito, kay nakita man jud nako na si Doc Martin. Nag-unsa kahani siya diri ba? Nagpalit na sagbuwak nga para nako. Kafilingon ba sa Jericat eh? Pero mura man hinoon ko og katrason. Kay naaman po di ay si Bogdo. Naahak na jud ni. Pero may padayon na lang jud ko. Kay ming great naman tog tigbantay og buwak dito. Sa motong nagkita jud ming tulo nilang Doc og ni Bogs. Nangakurat pa mi kunuhay kay nagkita ming tulo dito. Pero ahak man jud kaayo kay nagpa-customize man dinig buwak si Ford. Para kang kinsa kaha ni niya ihatag. Mura man og naglain ako ang pamati. Pero miingon man hinoon na si Ford atong babae dito sa flower shop nga ipahatag daw sa kuha. Aha ka. Murag dili na jud nako mapugngan ako ang gibati ba. Kay bisan unsaon ako pagahi, di man jud nako malikayan. Ngumupahiyom og mi-smile jud kog dako. Nakaingon pa ko nga para ni sa kuha. Nga naman pod nga mohatag kag buwak nako. Nitubag pod si Ford nga dili na para si moha. Para na si mohang mama kay birthday makaaniya karon. Tawara jud. Pagka uwawa kaayo og kalami ipuspos sa yahaning dako kaayo nga bukid. Pagka junimas nga bugdoy. Paasa jud kaayo og miasa sad ko. Sa moto nga niuli ko sa balay nga nakoy daghang bulak nga dala. Ug pagkagabi jud ana kay nikalit man nag-abot si Ford. Abi ko man og busy siya.
ug abi ko man og naa siya'y duty. Pero pagkakita na ko niya, mura man ko og malusyapan. Panabangi jud be. Ug niduol pa yun na siya kay daddy, ug ning amin pa jud na. Matuk-an man sabtaan Abi ko man og mosalutra, pero nganong ning bless man Hinoon. Gibinuangan pa ko o gihagit pa ko sa mga barkada, nga ako kunong doolon, si Ford. Pero wala jud ko gapadala sila. Sa moto nga nagpadayon lang silang lingaw-lingaw. Ug ang Ford, kay tuwa ra gyud sa lamesa nilang daddy, kauban ang mga kapulisan. Ako kay naara ko sa kilid, nga perming nagpahipi. Pero while naglantaw ko ni Ford sa layo, naajud ko'y mahinumduman siyahang nawongba. Bisan perte na ako kahubog. Katong first time nga nakita na ko siya. Pero dili yun na ako ma-explain. Nga mura man og nakita na ako ni siya somewhere ba. Pero di yun na ako mahinumduman. Pero sa dihang ni kalit man po na siya glantaw sa kuha, hunya ako kay perting totok rabaniya. Basta kay dorong liraw-liraw din ko sa kuang mata lagi. Naratol jod ako ang eyeball ba. Then pagkataod-taod ana, kinisulod ko sa balay, kay magkuha unta kog dessert. Pero murag feeling nako kay naaman ay misunod nako. Pero wala na lang nako lingia kay kapoy. Sa motong nakurat na lang jud tawon ko, kay naaman ay kalit nga mitingog sa kong likod. Umiingon, ang ihatod sa kopiya be. Aha ka. Si Ford man jud na ang mitingog. Og perting kurata jud nako. Nangutana pa ko niya kung asa siya dapit ihatod. Nitubag pa siya nga siyahang kondo daw. Magpahatod daw siya kay hubog na kuno kaayo siya. Ug dili kuno siya makabalibad sa kong papa. Pero bahala yun siya. Ug wala yun nako siya gihatod. Sa moto nga pagka-morning ato kay nakiistorya yun ko sa kong papa. Kung anong iyahang giimbitar si Ford o kung anong okay raman kaayos sila. Nitubag ra po na kong papa nga iyahadong gi-invite ang tanan niyang kauban. Og okay ra daw sila kay nag-istorya na daw sila ni Ford. Og may pa sila di ay kay nagkaistorya na sila ni Ford. Pero bahala sila eh. Sa moto nga niadto na ako sa shop, o gitrabaho na lang nako ang kinahanglan na kong trabahoon. Dayon pagkataod-taod ana, kay naa manay nangita sa kwadaw, nga naa sa gawas. Sa moto nga ni gawas ko, pero pagkahoy ba, panabangi na lang dyan. Kay si Amanda man na, ang nangita sa ko. Unya dako mana iyahang tiyan. Naghay pa na si Amanda sa kuha. O gusto niya nga magistorya sa Domingo. Ming okay rapod ko. Ug nakuratan jud kayo ko. Kay naa man na niya ako ang ID. Iyahapan ng gihatag sa kuha. Ang ako ang ID nga nawala sa una, nga mo'y rason kung anong nabagsak ko, kay wala intawon ko kasulod sa mong eskwelahan, kay wala ko'y ID, mo nang wala ko naka-exam. Nakapangutana jud ko kung anong naa niya akong ID. Pero niingon si Amanda, nga gikan daw tong Ford ako ang ID. Dagahan jud kay kog pangutana sa kong kaugalingon. Kung ano, kung giunsa. Pero naaman ay ning kalit og ingon nga,
nga mangadto na daw silang Amanda kay nagpaabot na daw si Ford. Nganong si Ford oy. Pero times naaligining usa ka barkada ni Ford. Muragab man siguro'y ngalan ani niya. Nakapangutana jud ko kung aha sila padulong. Og nitubag na si Gab nga magpa-prenatal daw. One ajud. Perting libugan na sa kung una-una. Nganong kinahanglan pa mang hulaton silang Ford? Hunsay naatawon eh. Perting gubotag yod sa kung una-una. Napakoy pangutana kung anong naabot man ni Ford ang akong ID. Nga nawala atong 3rd year college ko. Aha ka dyan. Sumotong wala na jud ko kaagwanta. Motong gi-unblock na kong number ni Ford. Huwag ako siyang gitawagan. Pagtubag niya, nangutana pa siya kung kinsa kunoy nanawag siya ha. Aha ka. Sumotong nga nagpailaila ko siya ha. Huwag ako siyang giingnan nga pwede ba may nga mag-istorya. Pero niingon pa na siya nga busy daw siya. Ug nauna-hunaan po na ako. Nganong magsamok-samok pa man ko niya. Nga naa naman siya'y asawa. Boros na gani. Sumoto nga gipalong na lang nako ang tawag. Ug wala na lang nako gidayon akong plano. Nga mag-istorya unta ming duha sa personal. Pero kay naamang ko'y hunaan nga laing plano. Sumotong gitawagan din ako si Freda. Kay kinahanglan ko niyang tabangan sa kumplano. Dili pa unta na masugot si Freda. Pero nadala ra yun ako hangyo. Kay lagi, patagayon sad nako siya. Ang plano na ako kay kunuhay hubog na kay ko sa tanan. Ug kinahanglan nga kwaon akong Ford para ihatod ko sa mga balay. Gusto ko makabalo kung adtoon ba ko ni Ford. Basta kay ambot lang yod sa kong plano. Wala ko kabalo kung mag-work ba or dili. Sumoto nga pagagabi ato, gibuhat na day namong Freda. Nag-inom-inom na may ginagmay. Then taod-taod ana, nagpahubog-hubog na ko. Dayon, nanawag na si Freda kang Ford. Ahak pa jud kaayo, kay wala man na tubagan ni Ford. Abi yun na mo og mission failed na jud. Pero, nitawag man nagkalit si Ford. Og medyo natarantami. Sumotong giingnan na ni Freda si Ford. Nakwaon lagi daw ko, kay hubog na kaayo ko. Nagsyagit-syagit pa ko kunuhay. Para murag tinuod nga hubog na jud ko. Pero ningon man na si Ford, nga si Freda na lang daw ang muhatod sa kuha. Pero nangita yun nagpamaagi si Freda para iingon ni Ford nga dapat si Ford jud daw ang muhatod sa kuha. Pero ahak man jud kaayo eh. Kay mura man siya nakabalo sa moang plano. Kay gusto man na nga makig-istorya si Ford sa kuha. Pero wala dyan ako dawatang phone eh. Sumotong amoang gipatay ang tawag. Pero pag taod-taod ana, naamanay nag-doorbell. Nagtinuluray pa ming Freda kung kinsay mo abre. Huwag ang ending, kay ako dyan na ang ni-abre sa gate. O ginay-hinay jud na ako nag-abre ang gate. Kay unsa naman sad ni ako ang gihimo. Paglantaw jud ako, si Ford jud di ay. Naa jud ang bugdo. Ningon pa na siya, di ba makipag-istorya ka na ako? Nahilaw jud ako ang smile. Kauwaw ba?
Unya seryoso kaayog nawong ang bugto. Sa moto nangutana ko kung mi dapit magistorya. Nitubag rapod siya nga didto daw siyahang kondo para makaistorya kuno migtarong. Sa moto nga while nagbiyahe na may padulong siyang kondo. Nangutana pa na siya kung nagkaon na ba ko. Mitubag pud ko wala pa. Ug siya po di ay kay wala pa nagkaon. Sa moto nga nang hapit mig drive-thru para manihapon. Pag humana na, kay ni diretsyo na yun may siyang kondo. Sa moto nga pag-abot na mo siyang kondo, ningon pa na siya, nga di sa daw ko munaog, kay siya ra daw kuno ang moabre sa portahan. Og wala na jud ko kariak, og nagpaabot na lang jud ko nga siya'y moabre. Pero pag humaniag abri sa portahan, kay natingala man jud ko ana. Kay iyahamang kong gipusasan. Bali ang isa ka posas kay sa kuwang kamot. Og ang isa kay sa iya. Nakapangutana jud ko og naunsa na ba ni. Mingon na si Ford nga nanigurado ra daw kuno siya. Kay basin kunog mo takas na sad ko og mulakaw. Unya wala pa may taro nga pag-istorya. Mura man pod may anig naa sa intram sa tong high school ay. Aha ka. Sa mga to nga pagsulod na namo siyang kondo, nag-istorya na jud me. Kay para daw, i-fix na mo amo ang relasyon. Nakaingon pa ko nga, unsa pa may kinahanglang i-fix oy. After siyahang magipanghimo. Nangutana pa na si Ford kung unsa daw iyahang gipanghimo. Huwag ako siyang giingnan nga nagbunga na gani ang tsula ninyong Amanda. Nitubag pod si Ford. Unsay tsula oy. Unsay Amanda nga kaslunon naman to silanggap. Og perting kurata yun na ako. Nga apil ako mga bito kay na-shock sa akong nadunggan. Pero nakadecide na ko. Nga ipadayon dyan ako nga awayo na ko siya. Ako siyang giingnan. Unsay kaslunon ay. Nga nakita manggan ako si Amanda nga nagpatong si Moha adtong anniversary day nilang mami. Pero nitubag na si Ford nga dili daw to siya ug ni adto pagani daw siya sa mo atong gabiuna kay para istoryahon daw ko. Pero niingon daw kong daddy nga nilakaw daw ko ug nagdali daw ko. Dayon nagsugod na siya istorya sa mga nahitabo. Nga kadto ko nung nakita nako silang duha nga nagistorya ni Amanda. Nangayo daw si Ford og pasaylo kay Amanda. O gidawat daw na ni Amanda. O usapod, sila na di ay nigab ato nga time. Ug mao to ang rason kung nganong niuli siya. Ug kato ko nung pag-kiss ni Ford sa head ni Amanda. Kay wala kuno toy meaning. Ug seryoso jud kay na iyahang nawong while nag-istorya ana. Pero out of nowhere, nangutana jud ko ni Ford kung love ba ko niya. Ug nilantaw gyud na siya sa kuha. Ug nitotok gina siya sa kumata ug niingon nga sobra piya. Sobrang love kaayo tika. Sa moto nga nagpadaya nag-istorya si Ford about na sad atong nakita nako siya nga nagpatong si Amanda siya. Pero ningon si Ford nga dili daw to siya. Sigab daw to. Kay mihangyo na sila
nga pwede bang makitulog dadto sa kondo. Kay hubog daw sigap. Kay gikan sila na birthday. Ning sugot ra po daw si Ford. Kay abi daw niya og didto siya sa balay makatulog. Kung ma-okay na minduha. Pero pag adto daw niya, nakalakaw na daw ko. Then pag uli daw na ako, kay naghilak na daw ko. Og nag-text daw si daddy niya. Nga hatagan kog time. Pero wala jud ko nituon niya. Ay feeling na ako siya yun to ako ang nakita. Sumotong iyahang gi-open iyang phone. Dahil iyahang gipakita sa kuha. Ang convo nila ni daddy. Og i-check jud na ako ang number. Og legit jud niya number yun to ni Arpas. Pero ako siyang giingnan. Nga lahi man lagi ang giistorya ni Amanda. Atong birthday ni Doc Martin. Pero natingala ko sa tubag ni Ford. Kiningon man na siya. Nasuko man gud si Amanda si Moha. Nakapangutana jud ko kung anong nasuko naman hinoon si Amanda sa kuha. Pero ni kalit raman nag-smile si Ford. Nakapangutana jud ko kung naon sa siya. Kay ni kalit raman siya ngisi ba. Then itubag si Ford. Nga na ako'y nakaila nga babae sa una. Ug kato nga babae, ang naghatag na ako og rason para padayunon ang ako ang pagkapulis. Una-una dyan na ako, kaya abi na kog si Amanda Rayang ex. Napamanday lain. Ako pa siyang giinan, nga siya na all kayo eh. Ka-sweet ba ni mo Ford? Ug ako pa nang gikuha akong ID, ug nangutan ako sa iyaha kung nganong naa maniniya. Ug nakita jud nako siyahang nawong, nga nakurat siya. Grabe man kaayo siya makatutok sa kong ID eh. Mura magdagahan kaayog ekspresyon iyahang no. Sumotong nangutan ako balik sa iyaha. Kung nganong naa niya ang ako ang ID. Nga pwerte kadugay naman eh. Nga nawala sa kuha. Pero before ana, iyaha pa ng gitangtang ang posas sa kuha. Kay medyo gasakit na ako ang kamot. Og iyaha pa ng ginakisan na ako ang kamot. Og nagsorry siya sa kuha. Kay lagi nasakitan ko sa pagposas niya sa kuha. Kunya alihokan ra ba kayo ko. Or nag-istorya may. Pero ni kalit man na siya tutok sa kuha. Og iyahang ginay-hinay og duol iyahang nawong. Sa akong nawong. Dool na jud kayo ang mga lips. Sa dihang naay nanoktok. Aha ka. Naputol jud og wala na dayon. Sa matong naingon si Ford nga iyahang abrihan daw. Pero ako siyang giingnan nga ako ray abre kay basin unyag babaye. Dayon papaulion ni Ford. Kay na ako. Ning sigar ginang mata ni Ford. Ug ako, nitindog ko dayon, ug akong yabrihan ang portahan. Pero natingala man ko. Kay naaman si Doc Martin. Nag-unsa na sabni siya dire. Nangutana pa siya kung nakadisturbo ba daw siya. Mitubag rapod ko, nga wala Doc eh. Hiningon pa na si Doc nga, unsa man neron Brad? Humana akong trabaho. Ug nakapangutana jud ko kung unsa na trabaho. Sumaday nga naa si Doc karon. Kay nagsige daw siya panawag ni Ford. Unya wala na sad nitubag si Ford. So abi ni Doc nga nagtagay na sabdaw si Ford. Kay mao daw na ginabuhat ni Ford permi atong gabulag ni nga mag solo og tagay.
Unyag inig kahubog kay suguon niya si Doc Perme nga hatagan kog bulak, chocolate ug uban pa. Sa mao di ay nga permi na lang nga naay pa-delivery si Doc Martin sa ko. Gikan di ay 24 tanan. Mura gikilig naman sad kaayo ko. Pero nag-inom-inom paghihapon na silang Doc og si Ford. Pag manilagtagay, ni Ole na si Doc Martin. Mukuyog pa unta ako kay magpahapit na ko sa balay. Pero niingon man na si Ford nga magstay sa daw ko kay naa pa may istoryahan. Sa mo to nga pagawas yun ana ni Doc, ni kalit kinaghag si Ford sa kuha. Hug ningon siya nga I miss you kaayo Erica. Nakapangutana jud ko sa bugdo nga unsay Erica oy. Kinsa man ang Erica. Imbis kay gikilig na ko gamay giniha, murag naglagot man hinuon ko. Pero niingon na si Ford nga manglingkod sa ata, kay magistorya sa ata. Pero wala jud ko milihok ana, ug nakurat na lang jud ko, kay gikalit man kog alsa ni Ford. Dayon iyaha kong gibutang sa sofa. Sa matong wala ko'y choice, kundi maminaw na lang jud ni Ford. Ningan siya, intern ko ato law, nga una tikang nakita sa usa ka bar. Nakabantay ko nimo ato, nga murag sige kag tutok sa kuha. Nagwapuhan jud siguro kay kasakua ba. Then ako sabtong lalaki, nga murag nag-save nimo adtong usa ka lalaki nga hubog na nga nikalit og akbay-akbay nimo. Murag dili jud ko makatoo sa akong nadungog ba. Ingon pa si Ford, wala man lang galing ka niingon og thank you na ko ato. O gihagad pa hinuon ko nimo og panigarilyo. Nagkatawa na lang jud hinuon ko sa iyahang mga gipangingon nga murag dili gihapon ko katuo. Then nakita na pud kag balik ato sa isa gihapon ko bar. Nakasuot ka atog black nga dress. Ug feeling na ako hubog na kay kaato. Kinangawat man kag kiss sa ko. Aha ka. Medyo naulaw jud ko. Kay naama ko'y nahinumduman nga murag naa jud ko'y mga kabuang nga gibuhat sa una. What a destiny man jud kayo ba? Siguro dala ra kay to sa kong kahubog sa una nga nagpataka na lang kog kiss sa usa ka lalaki. Pero sulit ra gihapon kay gwapo man to siya. Og si Ford man di ay to. Pero wala pa gihapon ko na kontento kay wala pa gihapon niya gistorya sa kuha. Kung anong naaman sa yaha hang akong ID. Dayon niingon na si Ford nga nabilin da kong ID sa car sa yahang manghod. Kato dawng namokong ko siyang manghod. Natulala pa kog very light. Kaya wala mo ko'y mahinumduman oy. Pero sa dihang gi-share ni Ford ang story, nakahinumdom jud hinuon ko. Ug iya pong gingon sa kuha kung unsay nahitabo atong 2016. Nga hantod karon nahinumduman gihapon ako. Sa morning nga throwback sa takadjot. Third year college ko ato nga time. O grabe kasuko ni daddy sa kuha. Kay naa ko'y bagsak na subject. Napamigsakinan ato o niya nagsigi na siya giyaw-yaw. Maong grabing kahiubos sa kong pikas nga ngabel. Sa matang pag-abot na kog school, wala ko ning sulod.
ug napabitaw na sakyanan nga ning hunong sa may dapit sa mong school. Ning sakay pabitaw ko dayon sa backseat. Pagsulod pa na ako kay naulaw jud kog ayo, kay batan-on man ang ga-drive. Pero bahala na. Ako siyang giingnan, nga hay kuya, mamukong ko. Pero nitubag ang lalaki, nga dili ko taxi miss, so gawas na palihog. Pero paglingi na ako sa kilid, naman na uniform nga nakahanger. Sumotong giingnan ako ang driver, nga ihatod ko nimo sa mall o kumuton ko ning imuhang uniform. Ug wala na dyan nahimo ang driver, kundi ihatod na lang jud ko. Paghunong jud sa car kay ming naog jud ko diretso. Giserbatuhan pa ko. Pero aha ka jud ay kay manghod ay to siya ni Ford. Then after pila ka tuig ato, 2016 na. Pagkakita yun ako sa picture ni Simon o katong babae, nag-init jud akong ulo. Nga suko jud kayo ko. Pero unsa pa man ako mabuhat. Humana. Og bisan unsaon na ako og pasaylo niya, motsula manggihapon siya sa lain. Dili siya kahulat sa right time. Gichitan ko niya. Gibitray ko sa lalaki nga pinaka-love na ko. Ato nga time. Sa moto nga wala na ko kabalo kung asa ko ato dapit. Basta kay nagsunod ra ko sa kalsada. Bahala nag-asa ko ani padulong. Dili na ko ma-imagine kung paunsa to. Basta kay murag in just a snap lang jud. Naisakyanan nga nigtagbo sa kuha nga kusog kaayo ang padagan. Unya murag kurbadahon pa yun ang dalan. Ning mata na lang jud ko, nagasakit kay akong ulo. Ug dili na ko malihok akong tiil. Nga paminaw na ako murag kamatyuno na jud ko. Kay naa manay dugo nga gatulo sa akong ulo. Ug blurred na kaayo akong panglantaw. Nga sakit kaayo ibuka ako ang mata. Naalang ko nabantayan, ng sigig panawag sa kuha. Nga miss, okay ra ka miss. Pero di na dyan ako malihok akong ulo, pero nagsigi lang yun nagpanawag ang usa ka lalaki. Naingon ko nga, kuya, tabangi kuya, sakit kaya akong tiil o ako ang ulo. Nangutana pa na ang lalaki kung malihok ba daw na ako ang kumago sa tiil. Ako siyang giingnan nga malihok raman kuya. Tinapa na siya gipang pabuhat sa kuha. Ug niingon pud siya nga nagtawag na daw siya ambulance o rescue. Ug kinahanglan nga mag-relax lang daw ko. Ako pang gina ng lalaki, ngaya, mamatay na ba ko? Nitubag pud siya, nga dili miss. Basta kay ginhawa lang. Tubag pud ko niya, mamatay na jud ko aniya ba? Kay naan ako'y mga makita nga murag mga aninipot niya. Basta kay hadlok jud kay ko atong atay. Basta kay sakit kaayo ko ang kalawasan. Ug dili pud ko niya basta-basta nga mabira. Kay basin masamutan daw ko. So kinahanglan nga magpaabot mi sa rescue. Ug ambot lang jud kay naistorya nako sa lalaki nga. Kuya, pwede ko nimo kantahan? Natingala pa ng lalaki ug nakapangutana ko ngano. Ako siyang giingnan nga mag-jam-jam lang sa taya. Mintras wala pa ang rescue. Nagpamugos jud ko sa lalaki nga kantahan ko niya. Kay basin mamatay nako. Nangutana pa na siya kung unsa nakanta. Ako siyang giingnan nga bahay kubo ya.
Ambot lang kung anong bahay kubo jud akong unang nalito. Nangutana pa ng lalaki kung anong bahay kubo lagi. Ako siyang giingnan nga wala man gud ko'y kaon-kaon og kulay. Unya ana kong lola nga walay tao nga makasulod sa langit kun dili makakaon og gulay. Basin pwede raya kung kanta lang. Basin pwede ra kay San Pedro. Basin pasakaon ra ko niyag langit. Og nakabantay jud ko nga ni katawa ang lalaki. Pero ni okay ra na siya. Og iyaha kong gikantahan. Og nindot man di ay nigtingog si kuya ba. Sumotong naminaw ra ko nga gakanta siya og bahay kubo. Pero pag humanya ganta, naman na siya gilaktawan nga isa ka gulay. Ako siyang ingnan, kulang man ang mga gulay. Nitubag siya, oo, nay isa wa na ko giapil og kanta, kay dili ko ganahan mo kaon. Nangutana pod ko niya kung unsa na gulay. Ningon ang lalaki, nga patola. Sumato nga while gi-reminisce na ako ni nga memory. O while naminaw ako ni Ford. Nakasmile na lang jud ko. Tinuod jud ang destiny. Imagine nga ikapila na day may nagkita ni Ford ani sa una. Tungod sa ko ang kakiat, nagsigilag adtog bar o nagsigilag hupog-hupog. Unya ako apad yung ginadala nga name sa una. Kay Erica. O katong time nga nadisgrasya ko sa una, si Ford man di ay ito nga lalaki ba. So nakaingon na lang jud ko nga destiny na jud ba. Unya si Ford kay nagngisi-ngisi ra po na ang ama. Pero ako yapon siya giingnan nga dili ko motoo nga siya to. Dapat mukanta sa siyag bahay kubo. Haron mo to ako. Nag-ismile lang gina siya. O iyahan ako ang gikantahan. Pero wala man niya na humana. Kaya akong ingnan nga mag-shower sa talaw. Tubag ko niya nga panguyabis ako balik. Pero wala man na siya ni tingog o iyaharaman kong giaswatan. Pero ako siyang giingnan nga kadlaw naman. Mga tulog na lanta. Nitubag si Ford nga maghimo sa tag mga daghang memories lo. Aha ka. Memories daw. Pero nganong sa CR man may padulong. Nganong sa CR man may nanulod. Og dito jud nahitabo. Ang dugay na nakong gimingaw nga ginabuhat ni Ford sa kuha. Basta kay perte kalami. Napanay pa hong si Ford sa kuha nga. I love you, Sophia. I love you so much. Og perteng sulita jud ato nga moment ba. Basta kay okay kayo. Lami. Sumato nga after ato. Miadto nagbalay si Ford aron ipahibalo sa akong pamilya. Nga uyab na sabmi. Nga okay rami. Daghan pa nagtambag akong papa sa kuha. Nga lagi, kinahanglan nga maminaw jud ko o kinahanglan nga istoryahan kung naa may problema. Nagtando-tando rasab ko. Okay lang kaayo ang dagan sa relasyon na mo ni Ford. Na mga challenges, pero nakaya raman ang tanan. O karon, na may kaugalingong balay. Og boros na sab ko. Pero wala pa may gikasal. Siguro
pohon na. Ug siguro, i-share gihapon na ako kung kasalo namin. Ladies and boys, doon ang tagingon. Sana all.